verse 7. Salmo 130 verse 7. Ito ang pulong sa Ginoo. Israel, salig sa Ginoo. Kaya ang iyang gugma, walay paglubad. Ug andam siya kanunay sa pagluwas. Israel, salig sa Ginoo. Kaya ang iyang gugma, walay paglubad. Ug andam siya kanunay sa pagluwas. Pwede man nato imuwan ni igsuon na personal sa matag usa ka nato. Atong itukon, atong kaugalingon, and atong i-declare sa matag usa nato by faith kini nga pulong igsuon. Blessed Hope Church, salig sa Ginoo, kay ang iyang gugma walay paglubad, ug andam siya kanunay sa pagluwas. Salig sa gugma sa Ginoo. Amen. Dagan kaayo gugma nga makita nato ani nga kalibutan. Dagan kaayo klase sa pag-define sa gugma nga makita nato ani nga kalibutan igsoon. As we celebrate Love Month, atong isgutan ang gugma sa Dios sa matag usahan nato. Dagan ang gugma sa kalibutan nga mulupad ra. Amen. Dagan gugma sa kalibutan nga maluya kung naanay problema. Dagan gugma sa kalibutan nga mawala lang kung mapakyas na ta. Apan ang gugma sa Ginoo, dili gayud mulupad. Mapakyas man ta, maayo man ta, makatuman man ta, mausab man ang atong kasing-kasing diya niya, panggugma sa Ginoo, dili gyud mausab igsoon. Ingon ang pulong sa Dios, salig sa Ginoo, kay ang iyang gugma walay paglubad. Bisan pag-unsa ka dako ang atong kapakyasan nga nahimo igsoon, dili na makapabag-o, makapalubad, makapalasyaw, makapa-faith sa gugma sa atong buhi ng Dios. Dili na makapalimita sa gugma sa atong buhi nga Dios. Mauna ang gugma sa atong buhi nga Dios nga atong gidawat ug gialagaran karon igsoon. Muna makaingon ta nga nganong antud karon naa pagyapon ko ani nakapangalagad gyapon ko nabuhi nang gyapon ko luyo sa akong pagkarautan pagkamasupilon tungod kay ang kamatuoran sa pulong sa Dios igsoon nagingon nga ang atong buhi nga Dios nga atong gialagaran dili gayon mulubad ang iyang gugma. Kay dili sa tao Dios siya. Ingon ang Psalms, salig sa Ginoo, kay ang iyang gugma walay paglubad. Adunay mga panahon nga atong pagsalig ibutang nato sa tao, gugma sa tao. Adunay mga sitwasyon nga ang ato ang pagsalig sa atong kinabuhi ibutang nato sa mga tao nga nagsaad nato, nagtuon nato nga nanumpa nga igugmaon ta sa mga bana, asawa, sa mga anak, sa ginikanan. But atong inumduman igsuon nga walay gilaing gugma nga gingon sa Bible nga mulubad ang gugma na gyud sa Ginoo. Ibutang nato atong pagsalig sa gugma sa Ginoo. Kay maura man gyud ning gugma nga dili gyud mulubad. Maura ning gugma nga dili mo pakyas nato. Maura ning gugma nga dili gyud mo ipahisalaag sa matag usa ka nato. Mora ning gugma nga dili magkulang nato. Mora ning gugma nga dili mo mubiya nato, dili mo daga nato, dili mo talikod nato. Gugma nga dili gayud mulubad igsoon. Kini nga pulong nagdalag paglaom sa matag usa ka nato. Amen. Nausahay mulubad man ang gugma sa imong bana, asawa, mulubad man ang gugma sa mga tao sa imong palibot, pamilya, igsuon. Apan, aduna tay angay, kahugtan na paglaom, nagugma sa atong buhi nga Dios nga dili gayon mulubad. Amen. Ang gugma sa Ginoo dili lang pulong,
kundi ni buhat kini igsoon. Gipakita niya gugma nga nagluwas, dili gugma nga mugkapos, dili gugma nga pasakit, dili gugma nga maghatag kabugaton, gugma nga nagadasig o gugma nga nagapadayon bisan pa sa atong kaluyahon. Amen. Mubitaw na makainguntang anong hangtod karon na apata bisan sa atong kapagyasan o kaluyahon tungod kay ang gugma sa Dios wala man nakaangkla sa atong maayong binuhatan igsoon. Sadyang mahigugmaon gyud siya nga Dios. Dili gyud mulubahan, dili makibhangan, dili gyud matandog, dili gyud matarong ang kadako, kalapad, kalalong ug makahabog sa gugma sa Dios sa atong mga kinabuhi. Mao kini ang gugma nga kasaligan. Amen. Di kay mong tabad ang gugma sa Dios kasaligan. Salig tas gugma sa Dios. Dili sa gugma sa tao, dili sa gugma ang ingon sa atong mga politikanong, mga opisyal, dili sa gugma sa bisan kinsa nga nagsaad ka nato maglabaw sa tanan. This morning igsuon gina-encourage ka ni Lord to trust His love sa atong mga kinabuhi. Na walay laing gugma nga angay natong saligan ani nga kalibutan ang gugma ra gyud sa Ginoo. Amen. Aduna may mga pipila diri nga single parent. Aduna may mga pipila diri nga usahay makaingon ta nga sa kadaghan nato ang atong mga ginikanan dili na gid parehas equal ang gugma nga ikapabati sa matag usa ka nato. So remind yourself nga magkulang man sa gugma ang mga tao sa atong palibot, ang atong buhi nga Dios sa langit hingpit nga dili gyud mausab iyang paghigugma kanato. Ato pang palawman pagsabot pag-ayo kung unsa gyud ang gugma sa Dios nga angay natong mas kasaligan igsoon. Unsa ang gugma sa Ginoo? Ang gugma sa Dios walay paglubad. Dili mulubad ang gugma sa Ginoo. Dili sama sa tao na pag masayop ka, mausab ang pagtagad. Mausab ang iyahang inistoryahan, tinad-an diya sa imo nga igsoon. Patang atong buhi nga Dios, luyo sa atong pagkamalapason, wala na pag-uy ang pagtagad ka nato. Kung atong minumduman si Pedro, how many times napakyas siya sa tubangan sa Ginoo, pero wala mausab ang gugma o pagtagad sa Dios na nakaniya. Amen. Ingon pa si Jeremiah 31:3, gigugma ko ikaw sa walay katapusan nga gugma. Amen. Dili mag-end ang gugma ni Lord sa itong mga kinabuhi. Kung ikaw karon nabati nimo sa imong kaugalingon nga wa ka nahigugmaa sa Dios tungod sa imong balik-balik nga kapagyasan, igsuon, remind yourself sa pulong sa Dios. Jeremiah 31:3, gihigugma ko ikaw sa walay katapusan nga gugma. Meaning, dili ba kako ng Dios na nagsaad niini nga whatever man na sin or whatever kapakyasan, failures nga moabot sa itong kinabuhi, so mausap man ta sa Dios, dili gyud mausab yang paghigugma kanto. Dili siya sama sa tao nga dunay limitasyon ang iyang gugma, but siya igsuon wala gyud katapusan ang iyang paghigugma kanto. Tumuan hukta na to, imuha na itong kalig-on, kadasig ng Diyos gyud na higugma na to, bisan pa sa atong mga kakulangon at kapakyasan. So, ang gugma sa Dios, magpabilin bisan sa atong kapakyasan o sa atong mga kaluyahon. Ikumbat igsuon imo rasa sa imong una-unaw kasing-kasing kung ang yawa nagulog nimo nga ang Dios wala na nahigugma nimo. Ang Dios wala na ipagtagad nimo. Ang Dios wala na concern sa imo. Ang Dios nawala na sa imo. Usay nga nang yawa yang sila nang atong una nga wala na siya gihigugma sa Dios. Si David, si David nakasinati, gipilay siya sa mga kaaway, gihignan siya. Wala na, naluoy ang Ginoo nimo. Asa man ang imong Ginoo karon? Usay na nang yawa sa ato, gubaon niya ang atong pagsalig sa Dios, kawaton niya atong kumpiyansa diya sa Ginoo. But dili kabuntagon. Set yourself free igsuon nga sa tanan nga bakak sa yawa sa imong kinabuhi, hinumdumi nga dili gyud mapakyas o maluya ang gugma sa Dios niya kanimo.
nga dili gyud siya mausab diha kanimo. So daghan Kristohano nang wala na nakabangon. Ano man, tungod sa pagtuo nga nabagko ang gugma sa Dios diha kanimo. Daghan mga Kristohano karon wala na gid makabalik. Ano man, tungod kay wala nila saligi, tuhui, hupti. Ang gugma walay paglubad sa tambuhi ng Dios. Dili siya makakon igsoon. Tinuod ang iyang gugma sa matag usa ka nato. Wala gid kini katapusan. Maayo man tao dili maayo sa diyang gigugma gid ta pag-ayo sa Ginoo. Kay kung dili pa wala nang tanim pagkamati ang matag usa ka nato. Kung man lang di ay ang iyang gigugma katulang mga tao nga maayo lang sa iyang mata. Amen. Ikaw ug ako gigugma sa Dios sa gugma nga dili mapakyas ug dili maluyag siya. Ang gugma sa Ginoo maunungon. Yung tag maunungon igsuon. Mas ato pagid nang mas lawmon bisag kabalik na bisan pa sa atong mga kapakyasan. Dili ta katalikdan sa Dios. Dili gid ta pagdirian sa Dios. Katong babae nga nakalambigit sa minyo nga lalaki. Gihugman siya sa tao, tabatuon na. Pero sa ingon sa Dios kanikinsa kanyang walay sala, mo'y unang ang bato aning bayhana. Yan nato makita iso ng kadako sa gugma sa Dios nga nipabon sa sala at tong babae isoon. Ug gugma nga ni unong kaniya. Na ang Dios nga ato ang ginagaran, Dios siya nga dili mandiri sa matag usa ka nato. Dagan mga tao nga utamay nato tungod kay ngon anak ta, puri gabaon ta. Dagan mga tao nga yamiran ta tungod kay ngon anak ta, pero dili ngon anak atong buhi na Dios. Dili kita niya biyaan, dili kita niya pandirian, bisan pa man sa tanan natong kapakyasan. So, amen. Dasigon na ito itong kaugalingon, pinagis pang pangalantong sa kadako o kalapad o sa pagkawalay paglubad sa gugma sa pagbuhay ng Diyos. Ang gugma sa Ginoo, dili lang tagigugma sa Ginoo kay maayo ta panisan pa man sa atong mga kapakyasan. Example, igsuon sa usa ka ginikanan. Bisan unsa pa man sa na may mga ginikanan diri. Bisan unsa pa man gyud nga kadako sa kapakyasan sa inyong mga anak, pero gigugmang yapon ninyo kay inyong mga anak. Amen, ginikanan. Bisan unsa pa man kadako sa sayop nga mahimo sa imong anak, gigugmang yapon nimo. Labaw pa ang Dios nga nahigugma kanato igsoon. Bisan pa man sa atong mga kapakyasan. Labaw pa ang Dios nga nahigugma kanato. Maunungon ganyang gugmas ginikanan nga mapakyason nga tao lang, ang Diyos papagay. So, ikaduha, ang gugma sa Diyos nagaluwas. Muluwas igsoon. Ang gugma sa Diyos muluwas. Kung ano na may mga butang sa imong kinabuhi karon nga nagtuo ka, nga nabukatan ka, nga nagapos ka igsoon, remind yourself na diya sa gugma sa Ginoo, maluwas ka igsoon. Maluwas ka. Ang gugma sa Diyos dili lang emosyon, dili lang taman nga iya lang giingon sa iyong pulong, but iya nang ipakita in John 3:16 kay ginigugma sa Diyos ang kalibutan. Tungod niya nang gihatag niya ang bugtong anak na si Ginoong Jesucristo. Aron nga ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag apan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ipakita, i-demonstrate sa Ginoo, pinaagi sa iyang kamatayon sa cross. Buot pasabot nga ang gugmas Ginoo dili lang taman sa baba lang niya. Amen. Wala lang nag-ingon sa Bible nga gigugmata. 2,000 years ago, gipakita, giprove na sa Ginoo pinaagi sa iyang kamatayon. Ang gugma sa Dios muluwas igsoon. Ang gugma nga naghatag paglaom o bagong kinabuhi. Ang gugma sa Dios, dili mo ulipon sa matag usa ka nato. Dili mo manipular sa matag usa ka nato. Dili mo gapos sa matag usa ka nato. Dili mo limita sa matag usa ka nato. At ang gugma sa Dios, maghimo ka natong gawas na. Amen. Whatever correction, kay ang gugma, ang correction, kabahin man sa gugma igsoon,
Bisag sakit ang koreksyon, patungod kay kabahin siya sa gugma, makaayos siya igsuon. Dili siya ang gugma ni Lord sa ato is gina-express niya usahay sa atong mga problema. Aron ta mubalik niya. Ang gugma sa Dios ay gina-express niya sa mga koreksyon aron magkorekta kay gusto niya nga magpabilin ta diha niya igsuon. Kana tanan nga ipakita sa Dios, kalisod man balatian man, kana tanan-tanan ipakita niya yung gugma tungod kay gusto niya nga luwason ta igsuon. Ang gugma sa Ginoo dili siya kabugaton. Nakakapoy balor dagan pagbadlong, dagan babag, dagan man mga bawal, dagan man kayo mga dili pwede. Ginoo, but remind yourself igsuon ang gugma sa Dios dili siya mo ulipon. Dili siya mo manipular. Gani kitagaan ta ng kagawasan ni gugmaon siya. But hinumduman nato ng gugma sa Dios muluwas sa tagsa-tagsa nato igsuon. Lain-lain man ang way ni Lord sa pag-express ang gugma sa matapusan nato. But hinumduman nato nga ang gugma sa Dios dumo hatod gyud kaayuhan sa tagsa-tagsa nato kag Ginoo. Dili gyud magdala sa kadautan. Mupalingkawas sa matag usa ka nato. Ang gugma sa Ginoo dili magkawat sa atong kalipay, dili magkawat sa atong kaayuhan igsoon. Apan muhatag siya sa atong kalipay, muhatag siya sa ato ug kagawasan ug kaayuhan igsoon. Ikatulo, ang gugma sa Dios muhatod ka nato o mudali ka nato sa pagsalig kaniya. Amen. Usahay matutok nato atong pagsalig sa gugma sa tao. Nga kani akong mama, kani akong papa, kani akong bana, akong asawa, di gini puran, di gini kapuyan. Bisan pa man sa akong kakuhan, di gini maluya, di gini mapakyas. At kinsa may dili kagawhawian diri sa pagigugma. Wala, amen. Kitang tanan, hawiyan yun, usahay. Pag mapuno na, mahawi na yun. Usahay, mahubutan na kita, kaya di man kita ang tinutan sa gugma ang Diyos man. Siya man ang source sa atong gugma igsoon. Ang gugma sa Dios mudali ka nato sa pagsalig kaniya. Ang gugma sa Dios mao ang basihan sa atong pagsalig o paglaom. Ang gugma sa Ginoo ang angay natong huptan. Himuon natong paglaom pundasyon sandigan sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi igsoon. Dili ang gugma sa iyong bana, dili ang gugma sa iyong asawa, dili ang gugma sa may sikataw diha kanimo. But ang gugma sa Dios mudali nato sa pagsalig diha kaniya tungod kay gugma lang sa Dios ang mas kasaligan igsoon. Maoy labaw nato nga lauman, maoy labaw nato nga sandigan, kay maoy mas kasandigan ug mas lig-on nato nga pundasyon na kita dili mapukan igsoon. Kay maura ni ang dili mapukan, maura ni gugma nga dili matarog, maura ni gugma nga dili mulupad igsoon. Romans 8:38-39, walay makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Kung asa nato gibutang atong pagsalig, atong paglaom, ang pangutana igsoon kanang atong isaligan ug gilauman, di ba ta mahimulag ana? But biya sa gugma sa Dios, wala gayoy makapahimulag kanato. Walay sakit, walay problema, walay kasamo kung bisan unsa nga makapahimulag kanato sa gugma sa tubuhi nga Dios. Manang ang gugma sa Ginoo maoy mas angay natong himong pundasyon sa atong kinabuhi, mas angay natong saligan. Bisan unsa pang kalistanan nga atong gitubang karong gugma sa Dios mao gid ang lig-on nga pundasyon nga angay natong kasandigan o katumban. So, amen. Dili natin butang ang atong pagsalig sa tao, sa gugma sa tao. Dili natin butang atong paglaom sa gugma sa atong mga isikataw. So, ibutang nato ang atong pagsalig, paglaom diha sa gugma sa Dios na dili gayon mausalig soon. Amen. Again, kung atong balikon, ang gugma sa Dios dili mulubad. Bisan unsa man ang kapakyasan nga itong mahimo igsuon, hinumdumi nga ang gugma sa Dios kanimo dili gayon mausalig. Kung mapakyas man ta, mangay pagpasaylo sa Dios, mubalik ta niya. But ayaw pa overwhelm sa gingon sa yawa nga wala na naghigugma ang Dios kanimo.
Ayaw pa overwhelm sa gingon sa yawa nga agay karon kay nay bagyo mapalit ka kay makasasala ka. But remind yourself nga gigugma ka sa gugma sa Dios nga walay paglubay. Amen. Ipinaagihan na malig-unta. Dili ta mahimong tanawan, dili ta mahimong hadlukan sa tanang moabot sa atong kinabuhigson because nasayod ta ang gugma sa Dios kanato dili gyud mo lubay. Amen. Whatever circumstances, kalisdanan nga moabot sa atong kinabuhi igsoon, remind yourself na ang gugma sa Dios kanimo dili gayud usa. Dili kita kaya tison sa Ginoo igsoon. Bisan unsa pa man atong kapakyasan, dili kita kaya lang tawon sa Ginoo. Kay kung kaya pa, wala na siya namatay sa krus para nimo para nako igsoon. Amen. Ikaduha igsoon, ang gugma sa Ginoo muluwas. Dili kita masagdan sa Ginoo nga maulipon, magkapos, mabugatan, masakitan. But ang gugma sa Ginoo igsoon, mugpalingkawas gyud sa matag usa kanato. Kini yung pulong is an expression of His love igsoon. Adunay mga pagbadlong, adunay mga pagwarning, adunay mga prinsipyo nga angay natong sundon tungod kay nahigugma siya sa matag usa kanato. Bisan usay sakit ang pagbadlong, bisan usay maupenta, bisan usay mabugatan ta, maikog atong garbo igsoon. But remind yourself nga ang gugma sa Dios, dili gid mo gapos nato, dili gid mo ulipon nato, dili mo manipular nato. Ang gugma sa Dios buluwas gayud sa matag usa nato. Dili nato i-misinterpret ang gugma ni Lord, gipadlong ta, ang gipabagan ta, adunay mga pagbabag ang Ginoo, adunay mga disiplina ang Ginoo, adunay mga bawal sa Ginoo, adunay mga balaod ang Ginoo igsoon. But gibuhat na niya tungod kay nahigugma siya sa matag usa kanato. Ang gugma sa Dios muluwas. Kung gipadlong ka man karon, kung napahinumduman ka man karon, sa balatian man, sa pulong man, ang bisan kinsa man, bisan unsa man, remind yourself igsoon, ekspresyon na ni Lord sa iyang gugma nimo. Kung ang iyang gugma nimo dili ginabuhaton sa imo kaulawan, kadautan, apan buhaton nimo sa kaluwasan. So, amen. Ikatulo, ang gugma sa Ginoo kasaligan. Muhatod ka nato sa pagsalig. Diya kanina. Ano mo salig pa man ta sa mapakyas nga gugma nga naaman ang gugma niya nga dili mulubad. Amen. Nanong muadto pa man ta sa mapalong ang gugma. Kung ang gugma sa Ginoo naa kanunay. Ibutang nato atong pagsalig, paglaom sa gugma sa atong buhi nga Dios. Amen. Whatever kalisod, whatever man nga mga kalisdanan, kapakyasan, problema, sakit nga itong giatubang karon igsoon, ibutang nato atong paglaom, pagsalig nga nahigugma ang Dios kanato. Ayuhon ta niya, pahalingkawason ta niya, pakanon ta niya, ayuhon ta niya, himuon ta niyang madaugon, kay nahigugma siya sa matag usa kanato. Amen. Tagbuon niya ang tanang desire sa itong kasing-kasing because nahigugma siya sa matag usa kanato. Mao ka na ang gugma sa Dios. Amen. Kung saan na ito pag kinabuhi, ang gugma sa Dios. Apanawin nga yung ana yung gugma, walay paglubad, ang iyang gugma muluwas, ang iyang gugma kasaligan, na pundasyon sa matagusa ka nato. Number one, igsuon, pasalamatan nato siya diya sa atong mga pangampo. Kanunay nato pasalamatan ang Ginoo tungod sa iyang gugma. Ang gugma sa Dios kinahanglan tubagon nato diha sa pasalamat o pagmatinud-anon. Bisan sa gamay nga mga butang nga moabot sa atong kinabuhi, kita magmapasalamaton sa gugma sa pagbuhi ng Dios. Ikaduha, pagpakita o gugma ngadto sa uban. Gihigugma sa Dios aron mo higugma sa uban. Amen. Gisabot sa Dios aron mo sabot sa uban. Nagpasaylo sa Dios aron mo pasaylo sa uban. Mo na tong response igsuon upon knowing the truth ingon ani ning gugma sa Dios. Kung nakadawat kita sa gugma sa Dios, kinahanglan ipakita nato kini sa uban. Verse John 4:19, gihigugma nato siya kay una siyang nahigugma kanato. Amen. Nakatuon ra gid tag pagigugma kay nahigugma siya nato. Amen. Sa pamilya man, komunidad,
sa simbahan, ipakita nato ang gugma nga wala gayoy pagpili. So, dili kay gugmaon lang nato ang angayan ni gugmaon. Pati gugmaon nato ang tanan kay bisan pa man sa atong pagkakita, gigugma punta sa Ginoo. Pagpabilin sa pagsalig sa tuboy nga Dios. Panoy nga dili mulupad yung gugma, kasaligan gid siya isod sa tanang panahon. Sa kalistanan, ingon pa sa panahon sa kalistanan, dili kita mulihay o mubiya sa tuboy nga Dios. Kay ang gugma sa Dios mao nga atong lig-on nga pundasyon sa atong pagpadayon sa unahan igsoon. Ikaupat, pag kinabuhi nga masinugtanon diha sa Ginoo. Ang gugma sa Dios dili lang atong dawaton, kundi atong tubagon. Atong response sa isuon pinaagi sa pagmasinugtanon o masinugtanon nga kinabuhi. Pagsunod sa iyang kabubuton, timaan sa iyang pagigugma ka ng igsoon. Kanang bitaw maghatag ta gugma kung dili mabaslan, sakit pud baya igsoon. Sama pa sa Dios nga kita yung gihugma, baslan sa nato siya igsoon, takos ng sabsiya, worthy ng sabsiya, deserve ng sabniya, na ihatag nato ang atong kinabuhi, ang atong pagkinabuhi matarong, o ang atong paghigugma diha kaniya. Amen. Kakahatag gali nato sa tao atong gugma nga mapakyason ra sa Dios pa ba nga dili mulubad ang iyang gugma igsoon. Walay rason nga hikawan nato ang Dios sa pagtuman, sa pagkinabuhi matarong, sa pag-alagad, sa pagpamuhan, sa pagpahimuot niya tungod kay siya lang ang nahigugma nato sa gugma nga walay paglubad igsoon. God deserve your love. Hindi mong tapat. Deserve ni Lord ang imong gugma. Kay gigugma ta niya nga wala gayoy, gugma gid nga wala gayoy paglubad. Amen. At ang inyong tumana sa iyan, ang gugma sa Ginoo mao ang atong kaluwasan o kalig-on. Kung ang gugma sa tao mulubad, ang gugma sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. So, gigugma ta niya bisan pa man sa atong pagkahima. Ayaw ginagkalimpi. Nini nga bulan igsuon atong pamalandungan, i-meditate na nini nga bulan hinumduman nato ang gugma sa Dios. 2,000 years ago nga siya namatay sa cross alang sa atong kaluwasan. Dili lang kay hinumduman nato ang mga anniversary sa mga mag-asawa, anniversary sa gikasal mo, namugna inyong gugma. But labaw sa tanan, as followers of Christ, as people of God, ang gugma sa Dios, angay na itong handumon, angay na itong hutan, angay na itong pamalandungan nini nga bulan igsoon. Ang gihigugma ta sa Dios, gipakamatyan pa sa Dios, gibadlong pa sa Dios, gidisiplina pa sa Dios, kay nahigugma siya sa matag usapan nato. In whatever circumstances, kapakyasan nga mahimo nato, dili ta malimot nga naay Kristo nga nahigugma nato sa gugma nga wala gayoy paglubad. Salig ta sa gugma sa Dios. Atong pakpakan ang gugma tayo sa atong buhi nga Dios. Atong iduko atong mga ulo igsoon. Lord,